Kapin 50 ka mga motorsiklo sa barangay Pitos ni Dakbayan, Sugbo ang nasakbit sa gipahigon nga Lambat Sibat operation sa mga sakop sa Highway Patrol Group 7 o Cebu City Police Office. Siluan Mirondina sa report. Usa ang motorsiklo sa 30 anyos nga si Ayan Cantero sa mga gisakmit atol sa gipahigayong Lambat Sibat operation sa barangay Pitos. Kini human siya maatlan nga nagmaneho siyang motorsiklo nga expired og lisensya. Awa man ko ingon nga kanang namsero ko, naam ko shop dito niya, naatlan lang nagpalit ko ani ba? Walay masugo. Mato ni Police Inspector Silvestre Senya, team leader sa HPG-7, nga igo lang nilang gipatuman ang Republic Act 4136 o Land Transportation Code. Sagad sa mga nasakmitan og motorsiklo, napakyas pagpakita og ORCR o baka walay lisensya o expired ang lisensya. Arnap ba siya or kung hindi ma'am, amo pong ibalik sa tagiya. Pero ibalik na mo sa tagiya, inahanglan kung 4136 lang, for example, wala marehistro, amo lang siyang ipa-renew, kung ma-renew na, amo ibalik sa tagiya. Sa talaan sa Highway Patrol Group 7, ang dakbayan sa Sugbo ang naguna sa labing daghang insidente sa mga kinawat nga motorsiklo. Base sa intel report sa HPG-7, ang Pitos ang usa sa mga dapit diin sagad gibaligya o baka gigamit ang mga kinawat nga mga motor. Tungod sa increasing kay number sa kaso sa karnaping sa dili lang diri sa amoa with the whole region 7. Luan Mirondina, Balitang Bisda.